Una nga matag fiesta senior dunay fluvial procession kay mao kana may gala ang reenactment nga gikan sa kadagatan, gikan sa Spain, no? Kini nga imahe ni Senyor Santo Niño, ang original nga image ni Senyor Santo Niño naa karon sa Basilica. Una ang gift mga higala ni Father Pedro de Valderrama ngadto sa unang mga Kristiyano sa Sugbo. Unya hangtod karon nga gitipigan mga suking tigpaminaw. So with due respects to mga igsuon nga nasa lang tinuhan, kini mga higalang simbahang Katoliko, lahi ang iyang doktrina, lahi ang iyang history. Ang pulong Santo Niño, ako nang gika-explain, usa ka na ka-Spanish nga words, no? Kay mga Espanyol may nagdaan na diri. Pinaagi ni Ferdinand Magellan, sakay sila sa 5 ka mga galyon. Abot sila mahigala dinhi sa atong kapupudan March 16, 1521. Dito mismo mahigala sa lalawigan sa Leyte, ang unang Santos nga misa dito sa Limasawa Island. O nitabok sila dinhi mahigala sa Dakbayan sa Subo dinhi ang unang mga Kristiyano. Muna ang pag-abot sa imahe ni Senyor Santo Niño. Karon atong gi-reenact. So ining mga oras atong i-check mahigala. Asa na karon ang image ni Senyor Santo Niño makagilaan kay gikan sa may Birhen sa Regla mga sukit tigpaminaw.